Dapat yan sa unang mong asawa. Tuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduhang mong asawa? Kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo? Akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, ngano man? Kung saan gahi kay pagkanog balanghoy? Asawa. Tuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduhang mong asawa? Kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo? Akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, ngano man? Kung saan gahi kay pagkanog balanghoy? DJ.